Bantay ko ba? Ay, nabantay na diha. Pagod na. Ilang bukway let duhara? Ah, wapo dito si. Lami dito sudan ron. Lumping Japon. Uy, uy. Bahas na talong. Ay, isa nyo. Iyay ka. Lugi ka rin di. Lumping Japon po. Tilo-tilo na. Di na mo kagway. Ilang taon lang. Talong. Taon. Sa na jumay yo. Dala na ni ugma na yan. Di na ta magluto. Ugma buntag. Kusog-kusog gamay. Isda, may. Iwa na na, may. Target na. Gigi ha, gigi. Sige rin, bahala na. Ay mahuman ng ano, bulad yung man sinasa. Oh. Sa mi way para bongbong na tumbalay. Kapoy na kay naglupad-lupad ng bongbong, trapal. Busy Japon eh. Teko gubod let. No? Ano na? Pisan na ni. Sana pick to see. Oh. Gani ka gyud. Na. Dili lag wifi pero no. Gani ka gyud. Na may wifi dool. Lunuri na. Bukal lang. Siguro ni ko no. So, tinatagas lang. Luto mig para panihapon. Sudan na mo uway. Ubod sa uway. Isahon na siguro na. Kay di man mi kasugba kay ulan man. Bagyo man res bukid, lugdong kayo. Kay agi dia, je kay hay to ba kayo ng sundang jumay kay. Oh? Hinay lang. Na piktas lang ba na? Buwan yan. Gawa na yung katilyo ba? Huwag pinagpagawas. Sparkon ba? Asay mo ha? Oo. Wala yung kita rin gawas. Para, tapos balay bilin mo? Ano, dala? Ay, dala mo. Dala mo kayo mo ha? Huwag niya dala ba? May buboy dyan. Pili niya. Luto mig para panihapon. Uway lang taon sudan. Wa mga tugbong. Katugbong pa. Marilis unta. Malibot ako tanan. Ha? Yung tingin zero. Hindi na, ngitag kahoy. Libot mo? So, tagal balik kayo dito di ay. Tapos Oh, boss. kapanan ako, agyanan. Hmm. Nagang itag straight ay. Lagi ito yung itapok nyo dito. Kutunon to kuma. Magpangabi ba? Kapang talon Gigi. Human gani mo ng 10 minutos may. Mutagaan. Ikusod nga paspas magpak ana raw. Wala paspas yun. Na. Na pag human kason. Tabangon biya ka na ikuan mo. Aron di abot dito ila sa kwan. Inyo ha, hanas na kay ka. Hawd na kay ka mo sa. Hindi mo mas Michael. Yan na yung pagkasa. Dato ilagan mo din yung patabang sa do kadlaw daw. Ikaw tama. Kahoy. Magwang man nimo na. Looy pod. Ayun ako na yung payag, ayong balay, kay katupago na daw. Balik! Bliha. Ano man day? Hawd na kay Jumay oh. Kama dito daw? Sir na kay ba? Dali oh. Babasa. Dula man to. Na. Silupin. Oh, di master na. Mabay ng lamas. Kinuha. Tama din diya. Ayaw dagko kay Oy. lusok-lusok na. Kita. Lubok wa. Kabalon na busa kabalon na panday balay. Apa ito ya batirahon yang balay. Ya, te ako batirahon yang balay. Oy, ikaw ato. Ipos mo na ako kanina. Ano ba ya? Ayaw na kayo musa sa si Jumay ba? Bay na musa sa bay mo dagko.
Tatay pagina, ang daghang jutay. Oh, yan tatay. Tirahan mo yung anak. Sabay sigat dayo. Wala siguro kabalo dayang anak day nga nagbayad nag-utro ko gatag ka tatay. Wala. Mo itong ingon siya pakuhaon, no? Yung piyo mo na si tatay. Yay, pikas may. Yay, yay, ya ligid-ligira. Adapit ang dakog samad. Narao. Asa? Wala man na, wala man lapos raw. Wala na dia. Dumay kada lang yun dyan lagi. Tuyok oh kana. Kanila dio. Ano to? Nang kahoy. Wala. Kita tataran mo. Kita. Baligya itong ingon niya sa cinta ba tong balay apa dito tong direo. Tao, nagkuha akong kuwat. Baligya nga 40 ba. Yan. Ini kuha ko ng bungtod, pwede rin dahil. Oh, ayaw sa dito ah. Na pictus eh. Ayan pa ba? Na pictus dia. Na. Ini dito kabuak. Na. Baplat naman na. Padre Pikas. Itar ba yung sundang may? Kahit ba yung sundang? May kumpiyansa. May kumpiyansa. Lapos gitu. Mahinay lang. Pero na natay bungbong, dili na tama. Saba? Nawan. Dili na tama tugnawan kayo. Sama dia. Nganam ng bungbong bukid may. Ay, kanoy, buslot, hindi kanoy. Yubok ba? Itong likod. Para kumpiang. Enak plus mo. Altin. Taran Rio. Bawon padugma. Ha? Taran Rio. Hilotong mo mamay. Hilotong mo kabalong dahil mahilot. Lagi jaga ko muna jaga. Ah, manghilot ka ka. Iya lah, kuan. Di kumpiang ba? Kabili na, anya ba? Ha? Anya. Ah, dong Na. Tamaki. Ayaw sana na kan tulong dagko na mo kanang ayaw na human man na dagtigbas. Kana dia tunga na. Kau pa man ako kubrigi. Sodo. Ang sa tuyo. Kaya din na dia. Sasa. Na kana. Maki. Buyot. Lasar din ang buyot tarong dia. Na maki na. Ha. Tamat ka na. Ayaw ko mas sabi. Nanatay bungbong, makahimo tagabuhan, adili na tabisyuta. Terus wala ko ato pwede. Di mo sasa dia ba? Asa? Tulog. Ay gamay dia. May ayo juga kasi puntin may mamor ni forma. Ngayon yan eh, tanong sila. Iwaon na yan. Iwaon. Iwaon, gumay yun. Parang mata-mata. O, ibuhat na gini. Iwaon sa gamay. Wan, iyan na rasa. Wan, murag lukay. Tanong ko, naturok naman, semana pa man. Tanong na nila. Dali-aral lagi. Pinuig mo kayo ba? Walo ka bulan. Tanong ko sa container. Ha naman to imakin? Wala na, bilamas na namo. Bot maayo ba kagluyan din? Pati manggaya si utam, bika man. Daw, dito sa may kuwanaw. Ito na sa bugnawan, marilog, pwede siya. Ito. Dito eh noon. Marilog na noon. Dito itong tanan medyo may saging ko sa ubos ba? Isa pa ko. Lata man, basa. Basa. Hindi nga pwede basa. Gusto mo na siya kanang murag. Oh, ka na diha. Kasi na.
Pagayota ba? May gusto niya. Ten minutes samay. 3 minutes. 10 minutes. Right na. Oh, papi. Buko. 3 minutes. Dating mainit. Vlog ya, inga diret ko. Kung magpasa-sa ka. Nana si Jumay o, hawad na kayo. Naod na guys, yung may mo, kwan, sa, pwede na ni siya magbalay. Magbalay maka, si Birit, may. Pero yung balay daw kay wala ka sa kalumpag ko na daw to. Tama, kung mo to, haod na kay kamusa-sa. Yo. Okay. No? Kuda ko. Dili daplin. Kuan ang hirap din may. Meron na isa lugar Kaya, to. makulog na. Asa ka Pao? rin? Oo. Kuwara pa rin. Pupos na ba yung nagbuhat sa init? Hindi lang. Ulag ko ang bangag ano ba? Ganto siya. Atlat tayo. Ay, ni Boy mo ana to. Hindi lang. Foto. Apa yun ya? Anak Tama na, May. Linsay niya niya. Ana diretso. Sana. File na, file. Daw, pakulob daw. Tao na to. Hinaw. Kulo. Puno ba di ay. Tanaw na to. Huwag mapwede ba ibongbong. Salong siguro na. Pwede na siya. Oh, Laro ko nito. pwede kayo. Pwede kayo. Uy! Kinana. Otro daw ka nanda ko. Mayan ni Baga mayan. kayo. Yo! Oh, baga kayo. Kuriwa na be. Ngayon, kailang. Jay, kuha na Jay. Ka. Busy. Luto. Sa. Ya, tugnaw kayo kay gabi ulan kay diri oh. Noon sa may ulan na po di may hunong ganina po manigbuntag. May undangay naman ni. Hangin pa gyud. Ating tugnawas kilbutan oh. Lahat ng barilis.